What's up everyone? It's me Jessam and welcome back to my YouTube channel. And for those people who have been subscribed to my channel, please subscribe and click the notification bell below so you'll get updated for our next video. So, for today's video guys, at last this is gonna be an exciting day to all of us because have you ever remember katong ato ang gitabangan or atong gi-post previous month nga si Nanay Juracion og si Tatay Novi nga ato ang gi-post sa Facebook. No, at last mahatod na gyud nato ang atong tabang karon. And then I know nga all of us is kanang yung malipay gyud ta kay makatabang gyud ta. No, before the ay ko mo padayon, shout out deta sa ato ang Chief of Police sa Manhuyod, Mark Eric Papung. Mark Eric Papung. Thank you so much sir sa iyong tabang PNP Manhuyod, shout out. Salamat sa maayong serbisyo sa mga katawhan. And then salamat kayo pod sa tanan nga ming duyog. And then salamat kayo especially sa ato ang editor si Kyle T. Cairo ISO sa ato ang sa Facebook page. Salamat kayo. Pinakamangtas gid kani nga nailan ako nga video editor sa Manhuyod. And then adto na to ang balay ni Nanay Juracion no, kung masayod lang mo pastilan pagkakapoy gid kaayong angaton no. Makita niyo sa video karon amo ang kakapoy sa pag-angat no. And then wala gyud kasakyan ta dito guys. And then ang ako ang hunahunaan nakadesisyon ko nga dili lang di ay grocery ang ato ihatag kundi cash lang yun, cash on hand lang yun ang ato ang ihatag ni nanay ug ni tatay. Kay kun modala pa ta og grocery dito sa ilahang balay, una sa tanan kanang angaton gyud kay ang ilang balay. And then kun mupakyaw pa pud ta og kasakyan unsa pa na siya diha mo bayad na po other expenses. And then I decided nga ako na lang ihatag niya ang tanan nga kwarta. And then makita lang ninyo kung pila gyud ang ato ihatag nga kwarta para dili pud mo makaingon nga kanang palpak ang inyong pagsalig na ako. So at first guys, syempre niagi gyud may og sapa. And then grabe kaya mong kaagi pod no, kung dili pa lang serbisyo sa katawhan, dili pa lang ta maluluyo og kasing-kasing, dili gud ko madto po dito no. And then ang ako ang gihuna-una pod nga kinahanglan magyud ta mo tabang sa atong isig ka tawo, ilabi na kung nagkalisod sila nang kinahanglan og tabang. Syempre kita inyong amigo, serbisyo para sa katawhan no. Niangat didto taon, hapit pa gyud may magkatipas. So di ay runtunta, pikas na lang. Pikas na tayo, runtunta. Pikas. Sa dalan, and then sa sapa, yun may nangagi. And then, kayo na mo og duol ra ang ilahang balay. Pastilan. Siga-siga pa man mong ilong pag-abot dito. And then, nakita niyo sa video, no, nga, baling singot na ako ato. Padayura. At last, we're here. Grabe, singot oh. Grabe singot. Kira. Kasi panatas ka balay Nanay Juracion. Thanks guys. Baling singot na ako. Grabing singot kay layo gyud. Pag abot mo dito silang balay, abi namog na ana siya dito si Lola. Last day. At last na ta. Abot na kita. Kala na Juracion. Ato apo ug naaba boron dire. Oh, gani sa? Murag na adong. Ayo. Nay. Ula ginoon dong. Litaw. Nay. Ayo. Mo ba gani balay? Si
Shout out sa iyang mga apo, kitukuran siya og balay. Salamat kayo. Ayo. Mura kita oh. Nay, Lola. Okay. Oh, may tao. May tao. May tao. Asa mas nanay? Lola Jurasyon. Kasi kadungog no. Ayo. Ito ka na lang. Hindi may makadayon. Paila dong, paila. Si Kuan de Kululo. Apo de kong Valentina Asibo. Katong yan. Nagabulisong katong yan ni ko dire nga nagpicture sa inyo ha nga balay pod. Ay, naradiri oh. Naradiri to. Wala pa man po dahil na mo umabti dito. Wala pa man po dahil siya dito naabot. Kaya nga naman, asa man dahil siya. Kaya umi, nangutaan naming lolo nga. Asa man dahil tay, si nanay. Naras lolo diri. Asa mas lula? Asa mas lula Jurasyon? Asa mas lula Jurasyon? Tuwa bitos no boss. Pastilan. Nagkahimuilas sa dayta ani. Tuwa des ubos? Tuwa des siya ubos? Salan. Tuas ubos? Oo. Uy. Kanos apa man tumuuli? Ay karon pa uli na siguro. Aga pa uli na ron? Yes, tuas ubos jud nagkahimuilas kita. Naon ta mi dala nga kuantay na ami dala nga tabang nga gamay. Kay nami dala nga tabang gamay unta. Unya, Karon. oo, unya kay wala pa mas lula di ay magpaabot ra unta mi gamay. Magpaabot ra mi nimo ani lula. Dili nakakakita? Lugos ko kita. Lugos ka kita? Sige, bantay mapakong ka. Hinay-hinay lang. Nagpalit pa daw og masud-an dito sa ubos. Syempre, ato ang tumong dito kay mahatod man gyud nato ang ilang gasa. So nagpaabot pa gyud taon ming Kyle, no? Kyle T. Nagpaabot ming Kyle nga maabot gyud pod si nanay. And then mga almost 30 minutes, 45 minutes. Ay, kay gadala naman po dahil video. Oh. Para man tayo video. Dire. Sofia na. Eh, Kuha sabati. sa cellphone na siya tay. Sa cellphone. Cellphone Oo, na. sa cellphone. Among i-video, bulahan. Among gituyo ni Nay, og ka-video na ka? Among gituyo og video, bulahan, katong nanghatag nimo og kwartang ginagmay, makakita po sila nga ato yung gihatag nimo. Oh. At last, naabot na gyud si nanay. And then, syempre, makita gyud nimo ang tinuod nga kalipay sa iyang dagway nga. Grabe gyud kay malipay dayon ning tawo kun kana bitawng makabati pod sila nga nay mutabang nila nga kinasing-kasing pod. No? And then lipay kayo pag abot niya dito, ningingon pag ani gyud siya nga ingon siya nga mamainit pa daw yung mangaon pa daw. So wala na ta maglangan, ato na dayong gihatag ang cash assistance, ang cash dili man siya ingon nga donations. Kan lang ni siya gift or tabang lang ni siya ni nanay ug ni tatay para sa ilahang panginahanglanon sa matag adlaw. And then ang what touches me most is ingon siya nga makatabang ginigdako sa among kinabuhi dong kay ilabi na gulang min duha nya wala na kay may panginabuhian. So mabudget gyud namo ni nga inyo ang gihatag. Lipay kay siya silang duha. And then no, I remember nga nagpasalamat sila nagluluha iyang mata. Nagluluha iyang mata kay tungod dalipay gyud kay siya. And then mo na to nga amog yung nakita mao na to nga amog yung nakita nga nalipay gyud pag-aya si Nanay Durasyon ug si Tatay Novi
sa ato ang gift nga gihatag, gasa nga atong gihatag. Anyways, ang ihang bana day dili na kayo kakita. Ang ihang bana dili na kayo katrabaho, dili na po kayo kalakaw. Mao nang sinanay durasyon na lang ang pirming gasulbod-sulbod. And then, no, I know nga all of us is blessed, no, to be a blessing. And then, salamat po kayo sa tanan ngayong tabang namo. Salamat kayo sa tanan nga nagpaluyo ining lakaw. And then, dili man po na ako mahimo kung ako lang, no. Kung ako lang po gahatag og assistance, gift dito ni nanay, gamay ra pud kay ako mahatag. So, dako gyud kayo pasalamat na ako ninyo nga nagpaluyo po man to all my Facebook friends who shared my post, no, who comments, who added comments sa ilahang sa ako ang post. It really helped me a lot, guys. Salamat kayo sa tanan. And for those people nga nagpadayon og support ani nga vlog in taon, padayon lang gyud ta mo support ani. Subscribe na mo. Subscribe na mo. And then shout out to sa ta. Syempre, shout out to sa ta sa ato ang mga supporters, no. Special shout out to Sheila May Villanueva nga nahatag yun og dako-dako nga amount ani nga lakaw. Salamat kay Ma'am Sheila. Thank you. God bless your heart and God bless your family also. Mercy Palomar Cueno. Thank you, Ma'am. Ante, salamat kayo. And then shout out to AG Boy Balauro. Pinakapugi, may igsuon ako. Shout out to Aneza Claire Cadilinia. Shout out to Hori Izumi. Shout out to Brian Pinyes. Pinaka-amigo, matipuno. Pinakagwapo nga amigo nako. Shout out to you. Shout out also to my family, of course, Mama Alin, Sami, AG Boy, Auntie Susan, Lola Valin, Camera, Rachel, Joseph. Thank you for all the support. Special thanks also to Lola Joling T and Lolo Ponso, Auntie Milros Alin, Milros, and Uncle Jan, Maggie. Thank you to all of you, and may the Lord bless us all.